Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will come soon. Ako ang bakang sudlon, no? O pangitaan lang yun na ako siyang bikil. Maglagot ko maghuna-una. Nganong ni Asya mo tipon sa bahay nila ni Anton. Ako gidunta. Ako mo igidadin ni Anton. Oh. Hey. Kanang ni kawas. Good. Salamat nga wa magdugay ang akong pagpaabot. Ako siyang sugaton. Di malas ka lang, Sarah. Kinahanglan magdali ko. Aron makaligo dayon ko. Oh. Uy, doon na may muali sa kong agianan. Oh. Ikaw din may nagali-ali sa kong agianan? Nga naman di ay kun ako. Nagdali ko. May anak pa ko ati manon. Makabiya ka lang. Kon ayuhon ko ni mugtubag sa akong ipangutana ron nimo. Unsa pa yung pangutana? Dali alang palihog. Ayaw pagbuot. Oh, ngano masuko ka man? Gusto ko lang tugkaron. Kon ingon ba ni anak kabaga ang imong naong nga mamugos ka og puyo sa nakapamabdos nimo. Unsa may labot nimo? Dako kog labot. Kay imo kong giagawan og lugar ni aning baya. Ang akong mother-in-law mo ay nagbuot aron mo tipon ko sa ila. Tungod kay nagpabaga ka sa imong naong. Sobra ka naman? Diha ka na. Ayaw kong biyae. Wa pa ko mahuman. Buhi ilang ko. Dili ko gusto giskandalo. Nga naman, mauwaw kang masayran sa mga tao ning dapita nga nagpakasal ka lang sa usa ka abno aron maluwas ka sa kauwawan? Wa kay labot. Dako kog labot kay ang amahan sa imong anak. Ako karong boyfriend og nagplano na mi nga magpakasal. Way mo pugong bisag unsa pa inyong buhaton? Way mo pugong ninyo bisag kapila pa mo magpakasal? Imo na siya. Lah, mura may kikaaway, Sarah. Di siyang nagali-ali siyang gianan. Bebe, susihon ako, bebe. Oh, uy, anong mga away mo, Sarah? Nga di mo ni palaway batabutan, eh. Hala, ang uyab ni Dinungan ton. Unsa ba kayo mo gusto? Nganong imo magyud kong alihan ha? Gusto kong mutugaan ka sa tinuod. Tinuod na unsa? Ay! Ay! Oh. Samne! Hoy! Say hoy! Ayaw pang hilabot ha! Oh, ikaw na, Sab? Sumawa mo din si Dinungan ton. Tuwa mo siyang trabaho. Ato ba nga siya, Bogart? Ginay. Hoy! Asa man ka? Ayaw kong biyahe! Stop! Oh. Anong isyong mga ka, ha? Saan ni Day Sarah mo? Saan ni Ani mo? Inyo gihapon siya labanan? Bisag baka kung siya dako? Nganong gihimo man yang taming ang kulungo aron matabunan ang iyang kakundatan? Wala, kadako na ni mo katraso, Day. Gingan lang pa ni mo kulungo si Dong Mateo niya. Hoy! Wa ko'y gikadlokan ninyo ha? Wa! Bantay ka yun, ha? Bantay ka yun! Oh, Be, kita yung magkuhan, Be. Sasa! Kita yung mag-istorya. tamparuson tayo noon ka? Magkakakiyadlukan. Sige, are. Uy! Musukol gyud kog mayokmok. Ako, gingan lang ni mo mayukmok. Marikara. Marikara. Bui ko. Di ka buhian. Ilawag di ka stirong. Ha? Kailang stirong nga imo, habhab ni mo, ha? Dali, Rep. Bui ko! Di ka buhian. Ilawag ka stirong. Ani malay? Gunita na no, di ka buhian pag hindi ay. Bui ko ha? Bui ko! Dili! Uy, na ni Dagan. Kabuhi gina. Balik din eh! Kay sus, kakita gi ko kay say tiro nga muabab di mo no. Luoy kong sarada. May kwintro gini ang sigben. Animal. Wa gid matuman ang akong plano da. Nga pakauwawan sa taga didto katong Sara. Wa gyud tingali na sayod nga ang iyang gianak dili anak sa kulungo.
nga gigamit lang niya ang kulungo aron maluwas siya sa iyang kahimtang. Pweh! Tuan ang kalipin ni Anton. Oh, ito na day. Misirit sa diyang gunitan ako mayo. Gingnam na ko nga, ako siya pabhabs terong. Bogart, ayaw gyud tug-ani si Mateo ha. Nga gikaaway nako ang kalipin siyang maguwang. Ano? Hadlok magiging niya day, sir. Dili ko gusto gubot, Bogart. Kaniadto pa gyud. Muli kay gyud ko gubot. Mauwaw ko. Bitaw. Kaya rin kay kito ni mo siya, sir ba? Kung magbugno mong duha. Unsa? Bitaw, sir. Kuyog, makita kag bugno. Kay sigurado gid ko nga, mulaban yun doon si Dong Mateo mo. Nahibaw ko siyang tumong. Bitaw. Gusto niyang ibandilyo sa taga-dinhi. Nganong nagpakasal ko ni Mateo. Gusto na ko magmahay, Bogart. Ayun lang pagmahay, day. Buhay ko niyo mo da. Ayun lang pagmahay. Nahibaw ka gano'ng nagmahay ko. Ano man? Kung gano'ng misugot kong pakaslan si Mateo. Aron lang maluwas ko sa kaisog sa ko amahan. Ayun lang pagmahay, sir. Dili kulungan itong babayhana. Gusto gid niyang pakauwawan ko. Dili. Og si Anton gid may nakaingon ining tanan. Ustanay na imong duda, sir. Abing mayo no nga. Bulit kay katumbihan na. Salamat, Bogart. Okay na, okay na. Salamat. Sa tinuod lang nahadlok ko. Sus, Nahadlok ko nga sigihan kog sung na itong babayhana. Pero Bogart, Pagsamanday. muhang nyo lagit ko nimo ha. Ayaw nagtug-ani si Mateos na itabo ha. Uday. Please. Ilagi. Dugay lagi ka, sir, ah. Dito magkukos gawas, Mateo. Nagmata ba si Inday Barbie? Matag ganiha. Pero balik man tug. Ako na lang ibantay sa bata. Ano day ka, sir, ah? Uwa man. Sige na. Ako na lang ibantay sa bata. Kita lang duha bantay, uy. Di ka gusto? Kita duha bantay mo ni ka? Ganong dili, good. Sige. Ayaw na lang pagawas ha. Dinhilantang duha. Come in. Abi di mo, Anton. Manuktok ka na gani. Pubati, nagigugahadlok. Sorry kay ma. Unsa may imong tuyo. Di ba nagunahon na ka magtukod og branch sa Cagayan? Imo nang dawaton? May mong mobisita ako dito sa maong site. Mahimong kitang duha ang mga to. Aron imong makita ang lugar diin tukuron ko ang atong branch. Kano sa amin ma? Willing kang motrabaho dito? Tanawon ko na ang lugar. Ug kung makagusto ko, ato na lang ko magpadestino. Anton, angay mong timanan. Nga dili sinsiyo ang ibubo kong puhunan sa maong dapit. Nga dili ko sakitan sa higayon nga pulaan ka ditong dapita. Minilyon ang ipagawas kong puhunan ditong dapita. Muadto lagi una ta dito ma. Nga bang nakahuna-huna ka man sa akong offer? Aron makalikay ko ni Sarah. Aron dili maguba ang among relasyon sa akong magod. Abi ni mo, Anton. Karon pa kumubati kagaan sa huna-huna nga nakadungogi ka ni inimo. Okay, mga tuta. Og iampo ko nga magustuhan mo katong dapita. Wa ka kumasayop sa akong desisyon.
Pero maura ni bugtong pagi. Aron malimtan ko ang akong tinguha pagbawi ni Sarah kamatiyo. Mahal ko nga kumangot. Busa di ko makatugot nga mag-antos siya. Pero mahal ko si Sarah ug ang among anak. Unsa man ning nahitabo nako. Gusto ko matagan og kalinaw ang hunahuna sa kuinahan. Guilty ko. Kay ako mo'y nakaingon nga nung kanunay na lang makonsumisyon si mama nako. Kinahanglan dunay mo sakripisyo. Pero kinahanglan bang ako maoy mo sakripisyo? Ako gyud maoy mo sakripisyo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!